Good morning. Ika 6 day na to karon sa home quarantine. So ang ato ang daily routine karon every morning magkuha ta og temperature. Mao na ang real every morning. Then i-report sa RHU para sa daily monitoring nila sa ato ang body temperature. So karon magkuha sa tag body temperature ro kato ding sugdan ng atong adlaw. Manatag ko ang body temperature. Itong body temperature kay 36.2. So, normal lang. Normal atong body temperature bisag abnormal ta. Kung karon na pud nga oras, magluto ta og sudan para sa mahaw ta, mahaw. Kay langaw. So gamit na to sila kandila para mawala ang langaw. Ambot nga nung mawala ang langaw magsindi kag kandila. Totoo ba mo nga mas lamig daw muluto ang lalaki kaysa mga babae? Di mo to, bahala mo. Prituhon sa nato ang isda bago nato sa bawan para lamig. Karon prituhon na nato ang isda o kung magprito ko kung kailangan kumpleto magugo. Ako'y shield. Shield kay pisik sa mantika mangaway ang isda. Success! Pag human na itong prito kay ang uban ana atong sabawan, ang uban pinirito lang para balubaya tangan ng mga atong ginikanan kay hilig og sabaw-sabaw, so magsabaw ta. Ito man natag prito karon sabaw ta og sinabawang kamunggay nga naay isda or sinabawang isda nga naay kamunggay. Duan ta mo magsabaw. Step 1, ugasan ninyong kaldero. Step 2, tangan ninyo og tubig. Step 3, ulaton ninyo nga mubukal. Butangan na pwede naman butangan nagpanakot daan. Tangan to daan panakot. Dayon ang isda o glass na ang kamunggay. Apat ang kamunggay ato raning nigbukal na gani na maluto. Imura ning ilunod kadali. Imurang pakuratan ng kamunggay ba. Wow, para hindi magpait ang sabaw. Og luto na atong sudan. Ito ang sinabawang kamunggay. Tara mga ulata. Tao pamahaw tatawd maligo na pud kay gang
Tapos minum tag vitamins syempre. Kaya na lang po sa to immune system booster ang laban. So simple lang at ang routine karon nga adlaw. Dili ninyo makita nga nag-uulmi nga na home quarantine me for 14 days. Panahon karon dili siya panahon para mag-uul ka. Hindi magmalipayon ta para di ta ma-stress. Kasakit panahon ta. Baka na lang. Stay home, stay safe everyone. Until sa sunod na video. Bye-bye.